Mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City ug Mandawi City nga miserbisyo atol sa midterm elections hayan makadawat na sa ilang honoraria karong adlaw. Siluan mayroon din sa report. Nagpusot-pusot pagpangabot sa COMELEC Lapu-Lapu City ang mga magtutudlo nga ni serbisyo atol sa midterm elections aron mukuha sa 2307 form sa BIR ug ilang ma-fill out. Rekisito kini aron makuha ang honorarium. Ang mga milangkob sa electoral board sa mga barangay sa Pangan-an, Kauhagan, Kaubian, Tungasan, Tinggo, Talima, Kauoy, Baring, San Vicente, Santa Rosa, Sabang, Pusok Elementary School, Suba Basbas, Paho High School, Punta Inganyo, Pusok High School ug Paho Elementary School ang midawat sa ilang honorarium kaganihang hapon. Ug mausab ang alang sa mga electoral board sa ubang barangay sa mainland Lapu-Lapu. Pagka Miyerkules ug Huwebes, alang na sa mga support staff sa electoral board. Samtang sa Biyernes na usab ang pagpangapod-apod sa honorarium sa PPP support staff ug PDL support staff ug DESO technician. Nag-scheduling manggudana nila para dili sila ingon nga magdasok dayon ba. So di know kung kanos ilang respective schedule. So that's the time na moari sila kay prepare na ang ilang payroll for them to claim their honorarium. Adunay 906 ka mga electoral board, 836 ka mga support staff, 117 ka mga PPP support staff ug 12 ka mga PDL support staff. 12,000 pesos ang total compensation sa EB chairperson, tag 11,000 pesos sa poll clerk ug third member, samtang 8,000 pesos sa matag EB support staff. Apan kuhaan pa kini og 15% nga tax. Si COMELEC Chairman George Erwin Garcia mipahibaw sa milabayng adlaw nga makadawat og dugang tag 1,000 ka pesos nga honorarium ang tanang mga poll workers atul sa midterm elections. Si Attorney Anjanette Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, mitataw nga ang giapod-apod nila karon mao pa ang naandan nga rate. That I don't know kay wa pa man koy nadawat nga kwarta. If ever na mas mayo, pero as of today nga i-release na ko kadto yung mandated nga honorarium sa ilang as provided for by the law. Sa Mandawi City, kaganihang buntag ang mga support staff sa priority polling place ang mikubra sa ilang honorarium. 8,000 pesos ang ilang nakubra apan gikaltasan og buhis. Zero tax alang sa mga kawani sa kagamhanan nga nagdawat lang sa suhulan nga ubos sa 20,000 pesos. 7% alang sa mga kawani sa pribadong sektor apan nagdawat sa ubos sa 20,000 pesos. Apan ang PPP support staff nga nagdawat og taas nga suhulan gikaltasan og 15%. Sa ako 15% kay nag-declare man ko og kuan ng teaching ba. Above 20,000 no, above 20,000. So ma-deducted siya og 15%. Bisag ng teaching ko, and then ang akong income is, ang gi-declare na ko akong monthly income 10,000 man. So below 20,000, mo 7%. Samtang gihanay pa ni Jacqueline Riuyan, election assistant, ang honorarium sa ubang mga nanerbisyo sa miaging eleksyon. Wala pa man. Balita na na? Balita. Uban ni Marlon Melgazo o Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Misdak.